Lisod kayo mahimong layo sa pamilya kanang kada adlaw wala ka sa ilang kilid. Wala ka kauban sa kaon, sa katawa, sa simpol nga panagtapok. Ikaw naa sa layo, nagtrabaho, nagantos, samtang sila naa sa balay. Nanghinaot nga makauban magbalik. Naay mga gabi nga hilom kaayo, nagtan-aw sa imong cellphone, nagtan-aw sa ilang pictures o videos. Unya kalit lang mingawon og grabe. Nangutana ka sa imong kaugalingon, worth it pa ba ni tanan? Pero muna ka, gibuhat man nimo tanan para nila, para sa ilang kaugmaon, para sa ilang kalipay, ug bisan sa kalisod. Magpakatag gihapon ka, magpaka-strong bisan kapoy na kayo, kay kabalo ka maubot ra ang adlaw nga managtapok balik. Kanang wala tay layo, wala nay mingaw, kundi puro na lang katawa ug kalipay. Ug sa maong adlaw, maingon gid nimo sa imong kaugalingon, worth it ra gid ay tanan sakripisyo.